Ecclesiastes 5. Pagmatngon kun moadto ka sa templo, mas maayo pa ang pag-adto didto aron ka makakaton kaysa paghalad og mga mananap sama sa gibuhat sa mga buang-buang nga wala masayod, unsay husto ug unsay sayop. Huna-hunaa una sa dili ka pa musulti ug ayaw paghimong daling panaad sa Dios. Atua sa langit ang Dios ug ania ka sa yuta busa ayaw pagpatuyang og sulti. Kun magpalabi kag kabalaka lagmit nga magdamgo kag daotang mga damgo, kun magpatuyang kag sulti lagmit nga makasulti kag walay pulos. Busa kun manaad ka sa Dios, tumana dayon kini, kay dili siya gusto binuang. Busa buhata ang gisaad mong buhaton. Maayo pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Basin unya og moingon ka sa pare, sa Dios nga wala mo tuyua ang pagbuhat sa ingon. Nganong palaguton mo man ang Dios? Nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan? Bisan pa sa tanan mong mga damgo o sa tanan mong mga buhat nga walay pulos o sa pagpatuyang mo sa pagsulti, kinahanglan gihapon nga magtahod ka sa Dios. Ayaw kahibulong kung makita mo nga ang kagamhanan nagdaog-daog sa mga kabus ug naghikaw kanila sa hustisya ug sa ilang mga katungod. Ang matag opisyal gibantayan sa iyang labaw ug aduna pagayoy mas labaw nga nagbantay kanila. Apan labaw sa tanan, mas bulahan ang hari sa nasod nga abunda sa abot. Kun mahigugmaon ka sa salapi, dili kagayod matagbaw niini kun mangandoy ka nga madato, dili gayod nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha. Wala kini kapuslanan. Kun magdugang ang imong kadato, magkadaghan usab ang imong pakanon. Ang imo rang maangkon mao ang kasayuran nga dato ka. Ang usa ka trabahador mahimo nga walay igong pagkaon apan mahinanok siya inig kagabii. Ang dato daghan kaayog kabtangan apan dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Aduna pay makalilisa nga butang nga akong nakita dinhi niining kalibutana. Ang tawo magtigom og salapi, tagana sa panahon nga magkinahanglan sila niini. Ug unya, mawala lamang kini sa walay hinungdan patigayon, hangtod nga wala na hinuon sila ikabilin sa ilang mga anak. Mubiya kita niining kalibutana nga walay dala, sama nga sa atong pagkahimugso, wala kitay dala. Wala gayud kitay madala sa tanantang hinaguan, makalilisang kini, mubiya kita sama sa atong pagkahimugso. Maghago kita pagdakop sa hangin, ug unsa may atong makuha. Masinati gayud nato ang kinabuhing pait, puno sa kasubo, kabalaka, kasuko, ug balatian. Kini ang akong nasayran, ang labing maayo nga mahimo sa tao, mao ang pagkaon ug pag-inom ug ang pagpahimulos sa iyang hinaguan, sulod sa mubong kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya, kay mao kini ang iyang palad. Kun ang usa ka tawo hatagan sa Dios og bahandi, angay siyang magpasalamat ug magpahimulos sa iyang hinaguan. Gasa kini sa Dios. Busa dili niya mabantayan ang pagpanglabay sa mga adlaw sa iyang kinabuhi, kay gihimo man sa Dios nga magmalipayon siya kanunay.